Hi guys, my name is Esther and I've been living here in the UK for almost 6 years now as a dependent. Kani siya nga video is for one of the comments that we received sa ato ang previous na video, which is from Joy Min. Thank you so much, by the way, for suggesting this. So ana siya guys. Hi! Thanks for sharing your inspiring experience. I was wondering if you could also please share tips on how to get a job for those Filipinos who are already in the UK and what jobs. Thanks so much. So, na-inspire ko because as a dependent, kumbaga naningkamot jud kog tama na i-build ang akong career diri sa UK. Okay, first of all, dili ko nurse. Kung unsa man ang akong experience back in the Philippines, dili siya like ing ana ka openly accepted diri sa UK. That's why I have to start from somewhere. Joy Min, thank you so much for letting me share my experience in terms of getting those jobs successfully. So here we go. So I had a career back in the Philippines and my experience is basically customer service, marketing, and sales. So I came here as a dependent. My husband is a nurse. Well, as a nurse, gi-eskwelahan nila to back home, nag-IELTS sila. You know, all the things that is necessary for them to know para equipped sila when they come to the UK. Whilst me, as a dependent, wala dyan ko ingon ana, zero knowledge. So kailangan ako mag-try ways to actually adopt. So as a dependent holder, bawal ko mag-apply for work for dental or sports person, bawal na siya. And any other job na walay license, pwede ko mag-apply. So there's no limit sa unsa kung gusto maging job diri sa UK as long as qualified ko and as long as they find me kanang capable of the job. Nag-start ko og apply sa Indeed na app, which is highly suggested pod sa kanang mga dependent partners. So dito pod sila nag-apply. Ang Indeed na app is very helpful kay pwede man gud nimo siya i-filter kung unsa kalayo imong gusto na work, unsang klase nga work, naapod siya ka na ganing part-time ug full-time. So daghan gid kay kag pwede buhaton sa Indeed na job and daghan kay manggawas. Also, ipakita pud niya kung unsa imuhang ginatan-aw nga sweldo. So unsa imong gina-expect na sweldo. Kung makita na nimo siya, i-filter lang nimo ang Indeed na job. After nakabalo ko sa app, for me, ang pinaka-important gid na buhaton is ang CV or ang resume na imong ipasa sa ilaha kay dira mo gud mag-base ang ilahang decision kung i-shortlist ka nila sa work or dili. Dira pa lang daan, how do na jud dapat nimo. So it's not like in the Philippines na ipakita nimo imong now or butangan nimo picture. Ilaha diri kay kanang ano lang gyud, of course, imong personal information. Then ang imuhang school background. Gikan kinder ka, hantod nag-college ka or hantod nag-high school ka or unsa pa postgrad ka, ibutang to nimo tanan. Then ang imong experience na work from the Philippines. Whatever it is, ibutang lang gyud siya. Kay it will help. At least, kana manggud imong experience sa Pilipinas, pwede mangguna nimo ipamaba diri sa ilaha. Which is mo na akong gibuhat, by the way. So from there, kunwari nag-apply ko for domiciliary care. So, makita nimo ang ilang requirement. Kailangan nilag ingon ani na type of person, kailangan nilag ingon ani. So, i-tailor nimo ang imuhang cover letter. Cover letter, by the way, is kanang murag imong short introduction sa imong self para basahon nila. Para ana no, nag-apply kog domiciliary care. So, ang akong cover letter ato naka-tailor siya na I have an experience looking after my parent. Ingon ana, although it's not professional, but I do have an experience looking after someone. Ingon ana ba? So at least mo ingon sila dito pa lang ang first na nilang kailangan magud pag mag-HCA ka or mag-carer ka or kung baga sa ato ang term pa caregiver kay dapat naka-experience or at least you cared for someone miski pag dili siya professionally. Ingon ana ba? So at least nanas ay okay na siya experience. So ingon ana god same atong nag-apply pud ko work from home. So, technical support. So, ang ako pong is na ako'y experience na kanang mag-answer of calls, na ako'y telephone manner. Kanang mga yun, ba? Dain man to na software ang mga gigamit sa unatong call center ko. So, gi-mention ako na, kanang ingon god. Kaya para at least sila marag, okay na di siya experience yan. Napod siya inbound and outbound experience when it comes to calls. Kanang, tapos kanang mag-resolve issues. Kanang ingon magamit na actually nimo. So, whatever man ang imuhang experience sa Pinas or unsa man imong work dito I think for me para lang gyud sa ako kay it all boils down sa kung unsa nimo siya i-present
mapa CV man siya, mapa resume man siya, o kanang sa interview po. Kay before man good, I used to like kanang sa interview kay kanang ginamaliit na ako kong self, ginamaliit na ako kong experience back home kay unsa ra man tuoy, I'm sure daghan pa mas hawd sa ako, which is true, daghan jud mas hawd sa ako ah. But imuha man gud ng work, ikaw man gud ang nag-apply ana. Dili na ko ni makalimtan katong sa sales pa ko kay syempre sales hawd kay mamaligyag product nganong dili na ko kaya ibaligya akong self kanang ana ba. So mao na akong ginaisip, mao na akong ibutang sa akong mind na pag naaga ni ko interview, ginaisip na ko na ako ang product na kailangan na ko ibaligya sa akong employer. So mao na akong gina-mindset sa akong self na pag na ako interview, best foot forward always. Ana man jud na pag interview, and that also ayo unsa bang term ana na murag ginamaliit nimo ang imong experience kay misi unsa pa na imong experience naa kay experience. And the fact na kanang nag-apply ka ana na job meaning willing ka mo trabaho ana. So kana imuhang mga strong points na pwede nimo i-present sa imuhang future employer. My experience in applying, I've been here in the UK for almost 6 years and naa na ko'y 7 different jobs. But who's counting? Pero bitaw, oy, wala ko nag-expect na 7 nakabuok akong work diri sa UK. Kay, kabalo ka ng murag, before mahadlo ko mawad ang trabaho kay kanang wala ko'y source of income. Dagan kay kanang mga ano ba, kanang mga stress good na manggawas ang mga bayron noon and everything, ang mga bills, left and right, back and forth, kanang ano ba. Pero, kabalo ka, murag, na okay na pud ba ya? Kay, ako manggod pag mga apply ko or pag muhawa ko sa isa ka job, I make sure na naana ko yung job na nagahulat. Kunwari na namoy current job karon, then dili mo happy sa inyong current job. Before ka muhawa sa imong current na job, try og ka ng pangita naglain na job. Like, take time na mag-try ka, tapos attend kag interview. By the time na moingon sila na, oh okay, dawat na ka, unsa ka dugay ang imuhang pwede i-render na, notice sa imuhang current job. Kay na magoy uban, 2 weeks, pwede na, 1 month. I think ang usual is 1 month gyud, but naapoy uban nga 2 weeks ra pwede na kamubalin sa imong new work. Kumbaga, planning is very important. Kay nga naman, if you're like me na dili ko ganahan na kana ganing na ako'y time or days na dili ko sweldado kay murag sakit sa akong buot. As much as possible gamay lang kay 1 or 2 days then mag-start na din ko sa akong bag-o na work, or ang uban ganin ako na work wala gyud ka nang in between kay start diretso ana ba. And then pag mag-apply pud kag work, for me daghan kaayog rejections. Like grabe ang akong pagpang-apply, daghan kay ko gipang sendan og CV, and then after ana nagadto kadto sa sales kay ipatake ka nilag exam, and then sa exam mag-base kung ilaha kang i-shortlist sa ilahang work. So ikadaghan ko nag-fail, like dili na ko mag-gets kay naman gud ang uban na exam is situational. Nya murag for me kani akong buhaton pero mali di ay siya. Mao din ning tama. Nya dili na ko mag-gets nang anong kana ang tama. Ana ba kay kanang culturally we all different gyud ta diri o sa Pinas. So ing ana lang, you have to learn and you have to make those mistakes kay para in the future kung mag-apply man ka, kabalo na ka. Those are the things na nabalaan ako. Frustrating gid kay siya kay pila gud to ka work ang akong gipang sendan og resume. Frustrating kay siya sa part na ay dili ka na mo pwede dawaton kay kanang wala kay experience diri or dili nila i-honor ang imong experience back in the Philippines. Ingon ana god, akong thinking ato I have to start from somewhere. And like what I said, dili ko mamili og work as long as bayad ko. So mo na siya, daghan kay frustration, daghan kay, but for me ang akong advice lang yun sigig apply. And then ask po sa inyo mga like basig namoy mga friends dira nawi basig hiring mo or naamoy ingon ani. And one of the things I've noticed as well, kanang since sa among high street mag-post na sila help needed or hiring ingon ani. Pwede actually na nimo kana mga small shops. Pwede na nimo sila tuktukon na mo yung kana I'm available, pwede ko mag-work din hiya. Kay ang point magud nako is para lang naa kay experience. Gets nimo kay nganuman dira magud magsugod na naa kay mabutang sa imong CV na diri na base na work. Daghan kay na mga small shops or kana gani mga charity shops na needs volunteer. Sa ato amang gud pag ginaingon nimo na volunteer kay dili ko bayad. No, ilang mga charity shop diri kay pag mag-volunteer ka bayad ka. So at least nakaingon ana na experience. Tas unsa lang sa charity shop kay mag-segregate og mga sinina and then mag-cashier ka. At least naka-experience. Maulang gid ako maingon. For me,
kani akong work karon kung asa ko naabot, na-realize na ko na isa sa pinaka-important na kailangan nimo buhaton is i-build up ang imuhang work experience diri sa UK. Not just for para madawat ka sa imong next employer, but actually it will help you gain self-confidence. Unya kanang daghan pud kag malaman, daghan kag knowledge pa about different works and nakay idea about this na which is surprising for them sometimes na murag, naka-work kag yung anak ko, yes. Pero I'm proud. Moingon jud ko proud jud ko nag-work ko ingon ani. Para sa akong giingon, ang pinaka-important realization na na-realize na ko kay build your career or kanang imuhang work experience diri sa UK. Naatay mga work na gina-expect nato na makuha. Natay mga work na gusto nato kana jud ang akong gusto na work, mao gid na akong iland na work. But then, you know, naadyoy mga situation na dili nimo makuha imong gusto. So, mo gay nang giningon ako na for you to be able to build your experience diri sa UK, try to apply on different types of job. As long as dili ka pilian, of course. And as long as ang job for you is kana ganing okay ka, kay it will show baya sa imuhang work pod kung murag dili ka happy ana good, ayo pag-focus sa isa ra ka career, try different jobs para at least daghan kag lain-lain nga experience. Mao gyud na ang ako maingon kay the more daghan ang imong experience, the more na makuha nimo ang next possible job na imong gusto. So I started as a domiciliary care, then now I'm actually working sa London Bridge Hospital, isa sa mga dagko kay na hospital diri sa UK, as a reservations associate. And then, well, karon na ano na ko, like na level up na ta, na promote na ta into something else. Mag-discuss na ako ana sa inyo in the next video on how I got the job.